Yosa ni bay. Makilila ni bay ay. Eh disco ni bay jeroon. Kaliyuan ni nafta na to bay. Dali Stephen ako ba? Tanaw. Unya ra na, abo na nag-abot ito ila ka digikalan. Panikan ako diri bay ba? Nanong digikalan mo na iyang pangalan ba? Explain ka ano kala. Yosa na. Unya ra. Layo na kay diri bay. An Di isuba. man ani jugo basta. Kadiskuhon ako ba? Dali disco diri. Mo ding digital lang nagtawa kay lutuanan Uy gahi magiyaw. diri, uy gahi. Ako gahi diri. Nya. Manayaw ta. Sa man eh. Tayo tani. Sa oy, bahala ka kay tungas. Diretso ba gyapon ta? Yosa yuan ani oy. Paano masabi? Later. Ah, rabihan na gurong dungugas. Tukar red DJ no? Ano ni? Yuta mo sa. Dili pa diri. Oy. Buing. Mo din eh. Klaro ana o pa man digil lagi. Unya ra. Ah, grabe. Okay, ito sama oy, oh, tagay ka. JJ Vlog. Ano kayo isipin? Yawag. Uy. Hoy, digikalan. Pagka sa mo, bakit pagka pati sa mo? Ay. Chacha digikalan. Oh, basta ba? Saray. Ano ba nino? Ano ba nino? Ay, grabe sa tsaw. Tatag lugar, uy. Iyak. Uy. Bunot, bunot. Bunot, eh. Bailon akong plaka kay nabali plaka. Nabali. Bunot, Angay, nabali. bunot. Boros. Gede boros. Sige, boros. Oh, kana. Kaya. Manis po. Ako. Ani bunot. Damay tanak na nandagan. Ipunta na ng tanak ninyo ay. Boros. Kay masulang boros ay. Nabali ang CD nabali. Bailo. Kay kana boros. Okay. TikTok mas up. Okay. Ito masap. Kailan niya? Jump. Eh. Pati yaman na na. Nakabog sa